Welcome mga higala sa akong channel o nini nga video mga higala. Mag-isgot na putag mga kamaturan sa Biblia mga higala. O atong pag-isgutan karon mga higala kung kinsa ba gyuning muambit bitaw sa tinapay ug bino. Kay sa kadaghana mga reliyon mga higala, daghan ang question nga nganong ang mga saksi ni Jehova, nganong ang membro lamang sa 144,000 ang muambit sa tinapay ug bino. Anong dili tanan ang muambit? Kanong ang membro lamang sa 144,000 ang muambit sa tinapay ug bino. Ilan ang napangutana mga higala namo tungod kay kadaghana man kung reliyon karon mga higala, ang kasagaran nila mga membro muambit gyud sa tinapay ug bino. Ang uban mga higala ang muambit ang ilang pag-aambitan sa uban ay ilang kaunon ang tinapay lamang. Pero ang muambit sa bino ang ilang leader sa relihiyon, sa ubang relihiyon. Pero sa ubang relihiyon pod, ang tanang membro sa relihiyon nila muambit sa tinapay ug bino. Pero kami mga higala, ang membro lamang sa 144,000 ang muambit sa tinapay ug bino. Nganong mauna among gituohan mga higala? Ato mismong sabton ang Biblia mga higala. O hinaot inyo kining paminawan kining atong video mga higala para masabtan ninyo ang giingon sa Biblia kung nganong kinahanglan bang muambit ang 144,000. Atong basahon mga higala kung unsay katuyuan kung nganong muambit ang 144,000 sa tinapay ug bino. Sa Lucas kapitulo 22 mga higala, bersikulo 19 ug 20, kini nag-ingon mga higala. Dugang pa siya nakuwag tinapay, nagpasalamat, gipikas-pikas kini. Ug gipasa kanila nga nag-ingon. Kini nagkahulugan sa akong lawas nga igahatag alang kaninyo. Ipadayon ninyo ang pagbuhat niini sa paghandom kanako. Ingon usab niini ang iyang gibuhat sa kupa human sa ilang panihapon. Ug siya miingon, kini nga kupa nagkahulugan sa bag-ong pakigsaad pinasukad sa akong dugo nga igabubo alang kanila. Unsa giingon dinhi mga higala? Ngano nga 144,000 muambit sa tinapay ug bino? Tungod kay sila gipakigsaaran ni Hesus. Kato lamang gipakigsaaran ni Hesus mga higala ang muambit sa tinapay ug bino. Unsa man ni siya nga pakigsaad mga higala? Ang isgutan din sa 20 mga higala, bag-ong pakigsaad. Busa gipakigsaaran sila sa usa ka bag-ong pakigsaad. Unsa man ni nga pakigsaad mga higala? Unsa man ni nga pakigsaad ang gisaad ni Hesus mga higala sa 144,000. Atong basahon mga higala ang bersikulo 29 ug 30 kini nag-ingon mga higala. Maghimo ko og pakigsaad kaninyo. Maingon nga akong amahan naghimo pakigsaad kanako alang sa usa ka gingharian. Aron kamo mangaon ug manginom sa lamisa sa akong gingharian ug manglingkod sa mga trono aron maghukom sa 12 ka tribo sa Israel. Busa unsa ni siya nga pakigsaad mga higala? Pakigsaad alang sa usa ka gingharian. Magunsa sila sa gingharian mga higala? Unsay himuon nila sa gingharian? O unsay himuon sa Dios kanila mga higala sa ngadto sa iyang gingharian? Yun din ni mga higala, sila maglingkod sa mga trono. Nagpasabot, himuon silang hari sa Dios. Maglingkod sa trono aron maghukom sa 12 ka tribo sa Israel. Nagpasabot mga higala, mahimo silang hari. Karon kung hari sila mga higala, 144,000 o magbando sila sa gingharian sa Dios, asa man sila magbando mga higala?
asa ilang teritoryo nga manduan. Asa sila magmando. Dili na ta managhap mga higala, kundi atong basahon mismo ang Biblia. Kini mga higala literal nga nag-ingon kung asa gyud ang 144,000 magmando sa gingharian. Asa sila magmando. Sa pinadiyag 5:10 mga higala kini nag-ingon. Og himo nimo silang usa ka gingharian og mga saserdote ngadto sa atong Dios. Og sila magmando ingong hari ibabaw sa yuta. Asa sila magmando ingong hari mga higala? Magmando sila ingong hari ibabaw sa yuta. Isa may ilang manduan diri mga higala. Aw dili na punta managhap mga higala o mga eksplanasyon. Ato na pong patubagon ang Biblia mga higala. Kini literal nga nag-ingon mga higala kung kinsa ilang manduan. Siyempre kato nagpuyo sa yuta. Isa man ni nagpuyo sa yuta mga higala nga pagamanduan sa 144,000. Kini nag-ingon mga higala sa Salmo Kapitulo 37, versikulo 29, kini nag-ingon mga higala. Ang mga matarong manag-iya sa yuta, ug sila magpuyo nini hangtod sa hangtod. Kinsa ang ilang manduan mga higala? Ang mga matarong nga magpuyo sa yuta hangtod sa hangtod. Katong makabaton og kinabuhing wala katong mga matarong nga makabaton og kinabuhing wala katapusan dinhi sa yuta, mao ilang manduan. Anong importante ni siya nga kamatuoran mga higala? Anong importante ni ang atong gisgutan karon? Importante na siya mga higala kay kani nagpakita mga higala sa kamatuoran na kining yuta dili gid siya mahanaw. Dili gid siya malaglag. Sumala sa gituohan sa mga leader sa relihiyon. Inoon, doon na sila mabasa mga higala, pero wala nila nasabtan sa bugos. Ug musumpaki ni sa atong gibasa sa Salmo 37:29 nga matarong magpuyo sa yuta hangtod sa hangtod. Sumpaki ni. Anong musumpaki man higala? Tungod kay ang ilang pagsabot sa ubang mga basahon sa Biblia mga higala, ilang gisabot nga literal, dili simbolikal. Nganong ilang magisabot nga literal mga higala? Kay wala man sila'y pagsabot, wala nila analisaha pag-ayo ang maong teksto. Basta lang ilang gibasa, ug sumala sa ilang pagbasa, kung sa ilang nasabtan ra sa ilang gibasa, wala nila analisaha pag-ayo, mao na siyang ilang nasabot nga literal. Munang musumpaki na hinuni sa Salmo 37:29 nga ang matarong magpuyo sa yuta hangtod sa hangtod. Unsa man gyud ang yuta sunogon o panaghiyawon sa matarong? Puyan sa matarong hangtod sa hangtod. Kung mingon sila sunogon mga higala, kaya na may teksto babasa kunuhay nila, pero dili siya literal. Pero para nila literal na. Muna kung mingon sila literal, musupaki ni sa Salmo 37:29 nga ang yuta puyan sa matarong hangtod sa hangtod. Kung ang yuta sunogon mga higala, nganong puyan man ni ang yuta? Nganong nag-ingon man dinhi? Nganong nagsaad man ang Dios na puyan kini sa matarong hangtod sa hangtod? Kung maingon po sila mga higala nga kining yuta sunogon, apan dunay bagong yuta. Na muatras tag ang explanation gyapon na mga higala nagyapon sa Biblia nga kining yuta dili gyud siya mahanaw, literal mismo nga atong mabasa nga kining yuta dili mahanaw. Atong masabtan mga higala, atong basahon gyapon ang 37 sa Salmo mga higala, anita sa bersikulo 9 kini nag-ingon mga higala literal nga dili mahanaw ang yuta. Niyon dire kay ang mga daotan pagalaglagon, apan ang nagalaom kang Jehova manag-iya sa yuta. Punta na karon mga higala, kinsay laglagon? Ang mga daotan.
Apan niyon dinhi sa diya malaglag ang dautan, apan ang mga nagalaob kang Jehova manag iya sa yuta. Di mo siguro ta makaingon mahigala nga ang dautan laglagon sa simbolikal nga pagi. Literal man siguro, no? O, literal gyud nga laglagon ang dautan. Kay literal man ning laglagon ang dautan, ingon ning usara man ni sa kateksto mo higala, ingon dinhi, kay ang dautan pag laglagon, apan na nagalaob kang Jehova, manag iya sa yuta. Usa pa nag-iyahon day ang yuta sa mga matarong. Usa literal gyud makining yuta dili mahanaw. Ang hanawon lang dinhi sa bersikulo 9 ang dautan. Sa diya mahanaw ng dautan, ang yuta mahanaw ba? Niyon dinhi manag-iyahon sa matarong. Mo na sa rason mga higala kung anong importante gyud nga ang atong video karon. O hinaot mga higala doon na mo nakatunan karon sa atong ginisgutan nga ang 144,000 lang ang moambit sa tinapay o vino. Kay sila may mong hari. Nga ilang banduan, siyempre, atong mga matarong nga nagpuyo sa yuta. Kung ang tanang matarong moambit sa tinapay vino, isa may manduan nila. Isa may manduan nila kay mahimo man silang hari. Himo man silang hari. Sumala sa atong gibasa nga mga teksto. O musumpaki na sa Biblia. Sa hinaot pangigala kung wala ninyo ni nasabtan magayo pangigala, balik ka lang ni ang atong video karon aron inyong masabtan. O dili ta ko to pangigala. O daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa inyong wala na bayan nga pagtagad. O hangtod na po pangigala sa sunod nga panagisgot.